Mateo City 21. Dili ang tanan nga nagaingon kanako, Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kundili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. So karon mga igsoon, mga higala, nga klaro kayo sa bersikulo nga atong gibasa karon nga dili paigo nga kita nagasampit niya sa iyang ngalan o makaadto na kita sa iyang gingharian. Dili sad nagpasabot nga mosampitan niya nga nagatuo na ta niya makaadto na ta sa amahan. Naay gisumpay diri ningon diri kundili kadtong nagabuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. So dapat nagabuhat sa kabubuton sa iyang amahan. O karon atong susihon kung unsa man kining kabubuton nga iyang gipasabot niining dapita. Mao ni nga ato ning hisgutan karong taknaa nga atong masabtan, kay dili man di ay igo nga kita mosampit lang sa iyang ngalan adto ta sa iyang amahan. Kung dili di ay magsubay ta sa iyang kabubuton. So atong basahon diri sa Salmo Kapitulo 40 versikulo 8 ningon diri, nagakalipay ako sa pagbuhat sa imong kabubuton, O Diyos ko. Oo, ang imong kasuguan ania sa sulod sa akong kasing-kasing. Ang kabubuton nga gipasabot didto sa nasulat sa Mateo, mao di ay kini ang iyang kasuguan. So karon, unsa man kining mga kasuguan kung duna kitay Biblia atong basahon dinha sa Kapitulo 20 sa Exodo nga nag-ingon dinha ang napulo kasugo. Mao kana ang napulo kasugo niya mga higsuon, mga higala. Kay ngano man unsay gingon ang napulo kasugo di ay usa sa importante nga dapat natong sundon tumanon, kay kabahin kini nga kita makaadto sa iyang gingharian. Okay, so igo na nga mosampita sa iyang ngalan og uban na nato sa pagtuman sa iyang kabubuton. Dili ng kabubuton nga binuhat og tao, kundili kabubuton nga iyaha sa Dios. Og mao kini ang atong mapalandungan. Og daghang salamat sa inyong pagtanaw. Follow and share, may na lang makashare pod mo sa uban nga nanginahanglan. Daghang salamat.